Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Yani, 29 anyos, single, taga Danau, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gidangatan karon sa akong best friend nga si Dayan, sud sa ilang panimay. Kini si Dayan, dunay ka live-in, 28 anyos ug naa sila'y usa ka anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa wa pagikaipon si Dayan. Ingon ini ang mga panghitabo. Wow, Day! Asinsadon mong kay ka, uy! Nalipay ko para ni mo, Day. Kay nakatukod ang yun kag imong sari-sari store. Salamat, Chay. Bungas ang taon isa kong pagpaningkamot. Suns pila kagabi nga way tarong tog. Aron lang makatikong ko para puhunan na ng tindahan na mo. Congrats, Day! Salamat, Dayani, uy. Unya, niunsa man si mama ni mo. Maayo kay nakahuna-huna ka nagyan og tukod og tindahan din he. Maayo na lang kay doon ako'y kalingawan og bantay din he sa ato, Dayan. Malaki ma. Dugay na sabi ako nangandoy nga makatukod og akong kaugalingon gud nga tindahan, ma. Unsay imo? Para imo ra di ay na. Ato, oy. Dili kay imo lang na. Maobitaw, ma. Tuod. Nakabantay ko nimo, Dayan. Mura magnidako ng batang nimo. Dili ka mabdos. Unsa, ma? Mura ka magmabdos sa akong tanaw. Pilan na tuod ka adlaw nga delete ko sa akong rikla. Husto, magpalit ko pregnancy test aron ko makasiguro. Positive. Mabtos yun ko. Kinahanglang may paw ini si Arnel. Unya, unsa plano nimo? Nganong ani mong kamangutanan ako, ay? Ikaw may lalaki. Unya ako'y pangutanon ni mong unsay akong plano? Dayan, nahibaw ka gyud sa sitwasyon ako sa amo. Dili sa tiga madadi dito sa amo kay gamay na ka mong bay. Unya, daghan mi sa amo. Maghuot ta dito. So ayan ako kangi si mamang papa. Kung pwede ato na lang ka sa amo. Naaraman din na. Mayong gabi, ma'am, sir. Ganong nagdamang kag lalaki din, Dayan. Ma, pa, maptos ko. Daan pagyud ko. Muhang yun tapo ninyo nga kumahimo. Ani lang siya mong ipon sa ato, ma. Pa? Wala tayo mahimuhan lang kay mabdos ka naman eh. Pero ayaw gid mo paghatag og labad din sa bay, ha? Kay magkatilaw ka gid nako, Dayan. Pa? Hoy, Dayan! Bangon ako no diha! Wa kay katabang, ha? Kuyawa ni mo sa. Namabdos lang gani ka, pero dili nakahapit mo lihok ni Disbay. Dayan! Ma? Bago na diha! Tinuyuan na ba na mo, ha? Ayaw pagguhat, ha? Nga maigo ka sa akong komo. Aron kang bangon diha. Pa?
Ayaw na nagkasuko sa mga ginikanan ko na. Sakto mo sa sila. Sakto? Arnel, maptos ko. Ikaw, kung naghuna-huna pa lang sa unta ka sa kong sitwasyon, nian naman yung takatipon din his amo, ikaw na lang sa untay maglihok-lihok din, hi? Dili kay maghuwat na lang sa kapirmi na ako. Unsa to? Unsa to gingon mo, ha? Ako ni mo? Julian, wa ko makiktipo ni mo din sa inyo. Harang mo ano boy din ha? Arnel, at sa buing akong naong sakit kay na. Pinahitabo din, he? Ha? Pinahitabo? Ma? Masa mo? Ano mo? Inyong anak ma, hila sa kay manulti. Aw, mao di ay. Maay rasad nga makatilaw na nimo aron mo tagam. Ha, mauyo. Arnel, dali. Magtagay hinuunta din is gawas para nga mawa ng kainit si mo, oh. Noon sa man intaw na ginikananan ni mo dayan, uy. Wa ko makasabot kung anak bagyod ng ilang tanaw ni mo. Dugay naman na silang ingon anak na ako dayan eh. Utro po na sa Arnel ay. Way ayaw nga pagkalalaki. Imbes siya'y mulaban ni mo, dili sad kay to ani dapig po sa imong mga ginikanan nga dili masabtan ang batasan. Buwagi na, oy. Yan eh. Recorded by X Thunder Gaming. Imbes nga mulaban ang mga ginikanan ni Dayan niya, ato naman hinuon mo dapig ni Arnel nga iyang kapuyo. O imbes mulaban sad si Arnel ni Dayan nga to sa iyang ginikanan, pirming si Dayan mo isayop sa iyang pananaw o adto sad mo dapig sa ginikanan. Sa laktod nga pagkistorya, mas nagkasinabot si Arnel o ang mga ginikanan ni Dayan sud sa ilang panimay. Pirmi nilang initan si Dayan sa ila, hinungdan nga inikita na mo, doon na siya mga bunog kay madapatan kuno siya sa iyang kapuyo, ingon man sa iyang amahan, bisag kadtong namabdos pa siya. Hangtod nga nanganak si Dayan nga akong best friend. Unya, maayo kay nakahigayon kag suro din sa amo, day. Kumusta naman ka? Ay, ni Aday, lumalaban. Unsa man ka, day, uy. Sukad lang yun ka mga anak ba? Stress naman kaayo ka. Lain na yun kaayaw mo papostura sa daga pa ka. Saon taman day, malas mas laki. O may ayong napili. Ay, gingan tabitaw ka nga buwagi na las Arnel. Yan eh. Galibog sa kunimo, eh. Nagpa-under naman hinuod kang maayo sa lalaki. Nga kung boto na unaon, siya mo initipon sa inyo. Nga unta lalaki man sendako. Utro, sanay mo mga ginikanan ay. Day, mabalik lang unya ko din nila aghapuhon. Kay gibili na rin ito na kong bata ni mama. Nahala, day, sige. Di kagikan? Dito ram ko silang yan eh. Ayaw pa magkaka. Arnel, sa bambuhi iko. Sakit ka na nga kung naong imong gikutan. Daki Arnel! na laki, oh. Laki ba, uy? Wakoy laki na unsa ka? Kana, mas maayo lang gibuhat ni mo, Arnel. Aron nga mutagam na. Dili na ko. Makigbuwag na ko ni mo. Aw di ay. Sige, buwagi ko. Pero ibili ni mong bata din ako. Unsa? Unsa to'y giingon ni mo? Mulayas ka din, he? O niya ibaligya ni mo ng tindahan? Ha, nga no, good. Ma, doon ako'y katungod, anak. Kay ako may nagpatukod na tindahan na, ma. Sa dalaga pa ka. Oh, doon na kay katungod. Pero karon kay may pamilya naman ka. Wa na, oy. Busa, dili ko musugot nga ibaligya ni mong tindahan kay may katungod sad ko, ane. Ma!
Grabe gid kasalbahe sa mga ginikanan ni Dayan ug sa iyang kapuyo. Ako mo'y naluoy kay pila namang good kahigayon nga musumbong si Dayan nako nga maghilak og maayo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, doon na ba'y katungod ang kalivin ni Dayan sa ilang anak bisag wa sila makasal? Ikaduhang pangutana, doon na ba'y katungod ang iyang inahan sa tindahan nga kung buot hunaon-naon kang Dayan man ang kwarta ang gigamit sa pagpatukod sa iyang tindahan? Mao man gud untay gusto ni Dayan nga ibaligya ang tindahan aron ang halin nga kwarta mao iyang gamiton pagpalayo sa ila kauban ang iyang anak. Ikatulong pangutana, attorney, unsa may pwedeng buhaton ni Dayan nga dagmalan man kaayo ang iyang amahan ug ang iyang kalivin? Og iyang mama sad grabe kaayo makadagyaw-yaw niya hapit na lang kada adlaw. Unsa may pwedeng ikaso nila? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Sakto ra ba ang desisyon sa akong amiga attorney nga wa niya gipada ang bansagon sa iyang kalivin ngadto sa iyang anak? Dili ra ka maglisod-puhon ang bata nag-eskwela niya? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Yani. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na mo pagduha-duha, di maulaw, di maikog, huy. Kitang tanan na atay mga ginaagian sa kinabuhi. Niya importante nga naatay kapahungawan, kasturyahan, kapangayuan ug tambag. Muna, ipadangin nyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klasik-klasik yung pamaagi ha, kung saan na ninyo pagpadala ang inyong suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kumplituha palihog ang mga detalye, hinungdan o sinugdanan anang iyong mga pangutanag, mga problema. O na may requested, Doc, di ba? Yes, kumplituha ang address para may balumig until sa Yes. makaabot ang atong programa. O sakto sad yung mahatagan og script ang atong Yes. ang inyong sulat-suliran sa atong mga writers og talents. Correct. Mahatagan kinabuhi ang inyong sulat-suliran. Mauna, no? So, kana lang. O of course, di mo man luod, ha? Kung pananglitan, nagpadamang kog suwat last week. Unya, walagi ko nakadungog. Hala, daghan kay tag madawat, di ba, Usa ra Doc? ba kada adlaw? Yes, only one per day, Monday to Saturday rata. Bali sa usa ka semana urum ra kasuwat ato ang pwede mahimuan og drama og mahatagag tambag. So, paabot lang. Pero usahay baya, di ba, Doc, ang mga problema, mga pangutana sa uban nga letter sender. Pareha sa inyo. Ang ginanggid sa inyo, muna padayon lang gid mo paminaw. Yes, kinsa may ato ang mga i-greet today, Doc? Yes, atong i-greet today, mayong pagpaminaw ni Nelda Butad Malinaw, Pedro Bunador, Alex Dagaas, Melinda Butiro, Luterte family, Carmencita Toricampo, og ni Kapitan Toricampo dahil sa Malupao, no? Hi. Thank you very much sa inyong pag-abi-abi sa among grupo, pag-bisita din na sa inyong lugar, no? Yes. Also to Stephen Sampayan, Juanita Cabacha Dumalagan, Lorena Timsay Balabat, Jessie Barache Balnaha, kang Jera Caballero Sombreno Nida, Tita Nida Gabales din ha sa Patupat, Barili, Cebu. Hello. Also to Maurilio Miracel, kang Flora Maranyo na siya, Attorney Elaine Kagwapa. Buyag, Ma'am Flora. Thank you for the greeting. Also to Arlene Dalaget and kang Bernadette. Hello. Yes. Unsa may ato ang Ang ato magkutong nga pagtuluran karong adlaw ato ni mga kini nga akong balikon na kay ganahan ko na ni practice gratitude for every little blessing nga imong madawat, no? Pasalamat kita, no? Yes. Kay magambog-hambog ta, oy, kaya man ako ni nga ko, dili bigyan na nato makaya og dili hatag sa Ginoo, no? Correct. Naagit mo paabot gyud ta, dili mo salig gyud ta nga kanila there is no problem too big God cannot solve. Yes. Kana kung gihatag sa atoa mean to say kaya na nato. So muna dasig lang. Dili ta magampo nga walay problema moabot sa tong kinabuhi. Ang Atong atong pagampo kaya. nga makaya, nga strong ta, determined ta nga
overcome na to mga problema, no? And letter sender karong adlaw atong letter sender gipadama ni sa Facebook account nato and si 29 years old taga Danao City, Cebu. Wow. Si Yani pero ang iyahang pangutana kabahin ni sa gidangatan no sa iyahang best friend nga si Dayan. Sud sa ilahang panimalay. So unsa niya mga pangutana do? Ang pangutana ni Yani, about sa iyang best friend nga si Dayan, unang pangutana, doon na ba'y katungod ang kalibin ni Dayan sa ilang anak bisag wala sila makasal? Doon na ba'y katungod ang inahan sa tindahan nga kalibin ramanggod no ang inahan no ang iyahang live-in man ni sila unya dunay katungod ang kalibin ni Dayan sa ilang anak no kay wala sila makasal. In a sense kay pwede siyang visitorial rights, no? Kaya ang bata, illegitimate child man, ang sole custody na as mama. Pero wa na mag-ingon nga dili maka pangutana dili maka unsay tawag ni manid dili wala na yun nga walay katungod gyud ang papa labi na giyang giangkon ug gi-acknowledge ang bata pwede sa visitorial rights or pwede sa gyud siyang mohangyo og kaning joint custody ug kinahanglan gyud no Okay, so naay katungod. Naay katungod pero limitado. Dili siya makaasag as if siya gyud ang papa or maka-demand like that of sa usa ka papa nga minyo no sa usa ka bana pero naagyapay katungod limitado lang. Ikaw daw ang pangutana, doon na ba'y katungod ang iyang inahan sa tindahan nga kung buot una-unaon kang Dayan man nga kwarta ang gigamit pagpatukod sa ilang tindahan. Mao man good untay gusto ni Dayan baligya ang tindahan aron halin nga kwarta mao'y iyang gamiton pagpalayo sa ila kauban ng iyang anak. Naabay katungod pero dili ang inahan sa tindahan nga kung kinsay nagtukod sa tindahan nagput up ana maoy naay hatagan gyud ug hatagan gyud sa kanang dakong katungod no dili nga mag-asta-asta ta kay siya may ning gasto ana so si Dayan gyud mo naay dakong katungod anang tindahan kay siya may nagpatukod kay dili na pwede nga mo'y gastuhon niya pero mo lagi na no ang sa tindahan pero need gyud siya nga mo show no nga iyahagid po tong kwarta gipatukod ug wa po'y interest tong ang sa pikas kay kung pananglitan ang kaning tindahan sa ako ang pasabot is that naara sila sa sudsad sa balay no ang abangan and all ang gasto so ato po nang i-factor in kanang mga ingon ana. Okay, katulong pangutana. Unsa may pwedeng buhaton ni Dayan attorney nga dagmalan man kaayo iyang amahan ug iyang kalibin. Ba? Ug iyang mama sa grabe kaayo makadag yaw-yaw niya hapit na lang kada adlaw. Unsa may pwede kaso nila? Papawaan na lang kanis Dayan. No kay kanang murag stressful kaayo o pressure kaayo nga naa pa sa sud anang panimalay nga kanang ang iyang mismong papa ug iyang kalivin labad ang iyang mama sige sad og yaw-yaw ako pong pangutana di baka po nilabad siya ni aw kani Dayan no kaning miga ni yani kay basin pod naapoy problema ba no unya naay basin pod naay problema basin pod naay mga pangutan mga Paano ko pangutana gyud ba nga nganong inana man nga silang tanan against her no naabag mga angay pong i-review pod no si Dayan sa iha pong kaugalingon mao nang naingon ana na ang ilahang sudsad sa ilahang balay kay kumpara nimo yani no wala gyud then may pagpapahawaon na lang na nimo si Dayan din ha no ang kanang iyahang tindahan kung unsay makuha nimo din ha akwaan na lang sa ato lang sang buhaton no nga ingon ana dili lang sa nato gyud idas gyud og si kay kung mo file kag kaso di man siya mo sulbad good sa problema sa banay nga magdungag-dungag rata no mo complicated ang yes ma-complicated ang sitwasyon niya pamilya kadugo ka relasyon sometimes it's better off nga wa lang sa tay buhaton na pwede siguro kita lay mo pahiyom ug mo palayo okay ikaw pa to katapos ang pangutana sakto
korekto ra ba ang desisyon sa akong amiga attorney nga wala niya gipadala ang bansagon sa iyang kalibin ngadto sa iyang anak? Dili ra kaha maglisod puhon ang bata inig eskwela niya? Unmarried man sila, no? Di man sila minyo. So, dili gid na problema because, like I said, ang ato ang balaod, nag-ingon nga kung ang bata na anak gawas sa kaminyoon, yung wapod gi-acknowledge siya sa papa, then illegitimate man ang iyahang status, ang apelido sa mama ang dalhon. So, sakto ra na nga mo na imong gibuhat no ni Dayan and klaro ra pod nga dili man ka magka-problema na kay mo man na ang fact mo pod ang sakto mo pod gitagana pod sa balaod mas may ra pod kay para walay samok kay puhon ug makalingkawas ni sa iyang relasyon ng iyang kalivin makakita og lain unya wa din haangan sa papa anon ang nakabutang sa birth certificate puhon ug naay mamit lain si Dayan ya willing i-adapt no ang kanang iyahang bata mas dali ma-adapt kung anon ang nakabutang sa birth certificate kaysa yung naingan sa papa kay kinahanglan pa man tag consent. Mas maayo pag-ingon ana so ayaw lang nag-usba ayaw lang naghilabti ha. Alright. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.